Nabalaka ang kabanay sa usa ka Boholano nga nanrabaho isip chef sa usa ka international cargo vessel human di katahong na missing. Giila ang missing nga tripulante nga si Mark Aljon Dilag, 30 anyos, taga Barangay Bakilid, Dimyao, Bohol. Nasayran sa pamilya ang maong hitabo human makadawat og tawag gikan sa mi-hire nga agency nga nawala si Aljon atol sa cabin hour ni adtong Huwebes. Asoy sa igsuon nga si Michael Angelo Dilag, gipahibaw sila sa agency nga gipangita si Aljon sud sa 6 ka oras apan wa nila kini igkita. Apan wala makontento si Michael sa pamahayag sa ahensya ug sa mga opisyal sa barko nga gitrabahuan sa iyang igsuon. Ako karon nagahangyo ko nga hinaot nga ang tanang ni search ug rescue sa akong manghod. Hinaot ko nga giyahan unta mo sa labawng makagagahom tultulan unta mo ang asa man nga ko ang manghod karon nga unta makaplaga na ninyo nga buhi. Hinaot ko nga di unta ninyo undangan ang pagpangita kaniya kay ako nabalaka na ko kayo. Huwag na ko makatulog ang karon.